sa atong labaw nga magtutudlo walay lain Supreme Divine Master Pope Dinito Gabuli Yabo maayong buntag kanimo Master uban sa tibok nimong pamilya sa mga nanay maayong buntag usab o sa atong mga igsoon nga cardinals maayong buntag sa mga bishops, brothers and sisters maayong buntag kanatong tanan o sa atong sab nga igsoon nga si Cardinal Carlos Macaraya maayong buntag kanimo dia Cardinal o kay Bishop Domingo Barcuma maayong buntag o kini usab nato kalimtan ang atong igsoon nga ato sa Maryland kay Cardinal Ambrosio Rizali maayong gabi kanimo dia Cardinal kay Bishop Arturo Flores Amaba maayong buntag usab o sa tanan nga nagasubaybay sa atong mga husay sa atong mahal nga magtutudlo ay tungod sa mga tinago diri sa kalibutan nga angay nga kita mahibalo niini. Mga igsoon, dito tayo ang husay sa atong igsoon nga Cardinal, si Cardinal Benito Yanong Dirkisa. May tungod sa adlaw o sa tanga. Kaya kini nga tema, mauni ang pinakalisod sa kasulatan. Mauni ang pinakalisod nga sa tibuok kalibutan walay mausa sa mga national pictures nga nagsangyaw, nagpanibalo kung kanusa mubalik si Kristo kawas lamang sa atong mahal na magtutudlo. Mga kung magasulti na kita kanila mahitungod sa pagbalik ni Kristo ang uban muyamit o mutamay kay ang ilang huna-huna naaraman at kapukos sa walay nasayon sa adlaw o sa tangka. Apat kung dihala kita magapagilid usanang katiksto akong basahon higit kita sa tinuod o kanang pagbalik ni Kristo kita mahibalo kay kanang naisulat sa Matthew 24:36 dili makasumpa anak tungod kay gisulti man na ni Ginoong Jesucristo apan dili magpabilin nga ang maong pinago mao kanang pagbalik ni Kristo magpabilin hangtod sa hangtod nga way kasayuran ang mga tao. Mao nga gibasa ang Juan 16:13 nga doon na may magatug-an magtultol ka nato nga mao ang espiritu sa kamatuoran. Sa ato pa kung maabot ng espiritu sa kamatuoran mao nay magtugan ka nato magasulti ka nato sa tanan butang nga wala nato mahibaloy o usa na niya na ang adlaw o ang takna sa pagbalik ni Kristo. Mao nga kanang matatog ani ana kay sumala niya apan sa maong adlaw ug sa maong takna walay mausa sa langit o sa yuta nga nasayon walay bisan usa sa mga manununda sa langit bisan ang anak gawas sa amahan lamang naay amahan nga nasayon. Ang amahan mao'y nasayon. Busa, pagitao na to sa tibuok kalibutan. Kung asa ka ng amahan, misulod sa lawas sa tao, kay kana ang ilhana na na makatugan o mahibalo kung kanus ka ng adlaw o taknaan. Wa gyud lain nga nahibalo ang atong mahal nga magtutudlo. Busa, dili kita maulaw, ni malisang musulti ang atong mahal nga magtutudlo. Siya mao ang lawas sa amahan nga sumala niya mao lamang ang nasayon. Sumala sa husay nga husay sa atong igsuon nga naghiuna. Kung mayroon ka mo nga dili ni tinuod sa ato pa
doon na mo'y ipakita nga tinuod. Pero kung moingon mo, nga dili na tinuod, unya wala mo'y ikahatag, nga dili, mauni ang tinuod, inyo adili. Wala mo'y ikahatag, kamo ang dili tinuod, mga igsoon. Iwa pa ipakita. Sa taba, kanang lang mag-ingon nga di tinuod, unya wala tinuod nga ipakita, mo na iingon nga, mo na ipinungkot mga igsoon. Mao nga, laro kayo. Nahibalo na kita. Itugaan na namo. Pinaagi sa among mahal na matutuglo. Nahibalo kami. Usa kami magapahibalo usap kaninyo. Apan, dili kami magpugos sa pagpatuo kaninyo. Kaya ang matag usa kanako, dunay kanya-kanya nga barugaran o prinsipyo. Duna kita'y katungod nga mutuo. Doon na po tayo katungod nga dili ta mutuo. Gawas nun ang tanan. Doon ay mga tao nga mutabay, mubiay-biay. Apan kay naisulat man nga kanang sinugo diri sa kalibutan. Tamayon o biyay-biyayon. Mao na mga igsoon. Karon mga igsoon ang atong isgutan pagkahusayon karon. May tungod kini umalabot nato karon nga usa ka dakong buluhaton o bulumanon nga wala ni mabaliki sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Gawas lamang kanato sumala sa gitungkan sa atong mahal nga magtutudlo. Unsa kana nga buluhaton? Kanang pagbulhot sa trompita sa ikapitong kabulan sa Pitsasis. Bulan ka na sa italim. Mao ka na ang dako nga paghugyaw, mga igsoon. Nga wala yun. Bisan usa, wala ka na nabuhat diri sa Pilipinas. Bisan pa diyan sa ubang mga sita. Pero ano nga kita may nakabuhat, ani kita ay mag-perform. Awa ninyo mga igsoon. Kanang daan pag-ingon mga igsoon nga nagsulti ang Diyos nga bumalik ka mo kanako aron ka mo mabuhi. No? Kanang istorya sa Diyos. Atong masabtan na nga kanang pagsulti sa Diyos, busa, bumalik ka mo kanako aron ka mo mabuhi. Buot pasabot nga ang tao di ay nakabiya sa Diyos. Ang pamukana, sa unsa nga paagi, yubiya ang tao sa Diyos. Pinaagi sa dili pagtuman sa iyang kabalauran, tulumanon o mga sugo. Maunay pagbiya sa tao ngadto sa Diyos. Mao na kung atong istoryahon kanang mga tulumanon, kabalauran tulumanon o mga sugo sa Diyos. Gihatag ka na sa Diyos. Dito sa mga Israelitas, sa diha na ipagmula sila sa Diyos. Gikan sa Ehipto, ni Anang 487 na positibo nga milenyo. Diha ka na gihatag sa Diyos. Kaysa pag-abot nila diyan sa bukid sa Sinai, dito sa Sinai, sa ikatulong na bulan, dito nagsulti ang Diyos kang Moises o kang Aaron. Atong basahon. Exodo 19. Unong ato sa 2. Ang ato sa 3. Exodo, Kapitulo 19, versikulo 1 hangtod sa 3. Sa ikatulo ka bulan, human ang mga anak sa Israel, makagula gikan sa yuta sa Ehipto. Niadtong maong adlaw, mingdagat sila sa kamingawan sa Sinai. O sa nakalakaw sila gikan sa Redim,
o miabot sila sa kamingawan sa Sinai. Migpahamutan sila sa kamingawan o dito ang Israel migpahaluna sa tubangan sa bukid. O si Moises mitungas ngadto sa Dios. O si Kristo nagtawag kaniya gikan sa bukid. Nga nagaingon, sa ingon ni ini, ikaw makapamulong sa panimalay ni Jacob o sultihi ang mga anak sa Israel. Oh. Kanang gisugo sa Dios. Sa diha nga ang mga Israelitas miabot na dito sa kamingawan sa Sinai. Sa ikatulo ka bulan, kanang ikatulo ka bulan kala sa Siban. Sa pinsa ulo, diya nagsulti ang Diyos sa pagtungas ni Moises dito sa bukid. Nga, sultihan ang mga Israelitas. Sumala sa ipamulong sa Diyos. Nga kung sila magabantay o magatuman sa tanan niya ng mga tugon o magabuhat sa tanan niya ng mga tulmanon. Nga sila mahimo nga kaugalingong bahagi sa Diyos. Atong basahon. 19:5. Busa karon, kung kamo magapakalingho gayod sa akong tingog, o magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mamahimo nga akong kaugalingon nga bahandi, gikan sa kinataluwadan sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. Unsa day ang isulti sa Dios kang Moises? Nga sultihan ni Moises ang mga tao? Na kung kamo magapakalingho kayo sa akong tingog, o sa may tingog sa Dios, kabalauran, tulumanon o mga sugo. O magabantay kamo sa akong tugon, nan kamo mahimo nga akong kaugalingon, nga bahandi gikan sa kinataliwadan sa tanang mga katawhan, kay ang tibuok nga yuta ako man. Karon kung magtuman o mapatalingog sila ana, mao kanay ilhanan nga kadtong mga katawhan sa Dios, kadtong mga Israelitas ang saad sa Dios. Walay bisan unsa nga mga kadaot, dili sila ipabiyag, ipapatay sa mga ubang mga nasod, kay sumala diya nga ang Dios panalipod man kanila. Busa ang Dios bisulti kayo sa size, o alam ka nako kamo mahimo nga usa ka giharian sa mga saserdote. O usa ka balaan nga nasod, kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Kadto ay mga katawan, mga Israelitas nga gisultihan sa Dios nga magabantay sa iyang mga tugon. Himo kadto sa Dios nga usa ka harian sa mga saserdote o kingdom of priest. Kingdom of priest ito, mga igsuon. Mao nga ang Dios nagkamada yun o mga saserdote nga maoy magapamulo, magatugad, magatudlo sa mga Israelitas nga aron nga ang mga katawhan makatutok diha sa pulong sa Dios sa pagbantay sa tanan niya nga mga kabalauran, tulumanon o mga sugo. Ang buhat sa mga saserdote mao ang pagtudlo ngadto sa mga katawhan aron matisok sa ilang huna-huna ang pulong sa Ginoo. Mao nay buhat sa mga saserdote. Mao nga miabot ang kanang gitna ang mga saserdote nga mga katawhan, mga Israelitas na hugpong sa reanong mga saserdote. Kani sila nga mga saserdote wa na magbuhat sa ilang katungdanan. Wala na sila managbuhat na nagpakasala na sila. Ang mga saserdote, ang mga pangulo niya. Atong basahon, ikaduhang Kronikas 36:14. 14. 36:14. Ikaduhang Kronikas 36:14.
saserdote o ang katauhan na naglapas sa hilabihan, no? Hilabihan o yamo sulod sa tanang mga dulungtanan sa mga nason. O ilang gihugawan ang balay ni Kristo nga iyang gibalaan sa Jerusalem. Kung sa ito, ang mga pangulo sa mga saserdote o ang katauhan na naglapas sa hilabihan o yamo, sa tuba, pero tinagdautan, naglapas ang ilang mga paglapas, isangko na sa wanay ang Diyos, wana kapahilog. Mao nga, diyan ang panahuna, ipabihag sila ngadto sa Babylonia. Mao nga kanang kingdom of praise. Dito ka na sa kamot ni Salomon, nagising tungod sa sala ni Salomon. Nagising ka na ang kingdom of praise na dumaday na dito kabahin. Kay ang kingdom of praise anang panahona. Tungod kay wala na sila ang mga saserdote nila na naglapas o pag-abot ito sa kamot ni Salomon. Nakasalaman si Salomon, sumala sa sugo sa Diyos niya. Mao nga ang Diyos gigising niya kanang ginghariana dito sa kamot ni Salomon. No? Dito ka na gigising sa Diyos. Sa kamot ni Salomon. Kaya si Salomon, wala man magpatalinghog sa tingog sa Diyos. Unang mga hari, 11 nga po sa 12. Unang mga hari, Kapitulo 11, versikulo 11 hangtod sa 12. Busa si Kristo mingon kang Salomon. Tungod kay kiniimong nabuha, o ikaw wala makatuman sa akong tugon, o sa akong kabalauran nga akong ginasugo kanimo, sa pagkatinuod, gisiyon ko ang kingharian gikan kanimo, o ihatag ko kana sa imong ulipon. Dara. Mao nga kanang kingharian, kingdom of praise. Dito kini nagising sa kamot ni Salomon. Mao nga kanang Israel, kay mao na ang kingdom of praise na duha kay na kabahin. Huda o Israel. Ang Huda o Israel. Ang Huda dili mihari si Rehoboam nga anak ni Salomon. O diri sa Israel nga ang kapital ani Samaria, kaning Huda ang kapital Jerusalem. Sa Israel ang kapital Samaria. Dinhi mihari si Rehoboam. Kani si Rehoboam, nagbuhat po siya ang mga saserdote nga dili na gikan sa banay ni Levi. Atong basahon. Sa unang mga hari, 12:31 ngadto sa 32. Unang mga hari, 12:31-32. O siya, Si Rehoboam. naghimo sa mga balay sa hatag-as nga lapit, o naghimo sa mga saserdote gikan sa tanang mga katawan nga dili sa mga anak nga lalaki ni Levi. O si Jeroboam, no? O si Jeroboam nagsugo sa usa ka pista sa ikawalo ka bulan. Naapo siya pista. Sa ikalapulo og 5 ka adlaw sa bulan, sama sa pista nga anaa sa Huda. O siya miadto sa halahan, o ingon man
Ingon man mao'y gihimo niya dito sa bitin nga ang paghalad ngadto sa mga nating baka nga iyang binuhat o iyang gibutang sa bitin ang mga saserdote sa mga dapit nga hatagas nga iyang binuhat. Oh, kani si Romuha, muna'y ilhanan, muna'y pamatuod na to, ang kani kingdom of praise sa Israel, na duha. Hindi. Kanang usa diha, kang Romuha, kaya nagbuhat siya mga saserdote, nga dili na sa banay ni Levi. Iya na lang itong buhat. Nagbuhat mo siya pista sa ikawalong ka bulan, magsugod sa pizza 15. Nasama mo sa Huda, himo-himo po siya niya. Mao nga diya isamot ang kadautan sa mga tao. Mao nga kanada yun. Mga Israelitas, gibihag nila Nabucodonosor, nagtawag ang Diyos o mananakit na mao si Nabucodonosor tungod sa ilang kasalanan, sa kasalanan ni Salomon. Mao nga kanadayo Jerusalem, mga Israelitas, gibihag ka na ni Nabucodonosor. Si Nabucodonosor migula sa tuig 606 nga negatibo. Sa kasaysayan 606 BC na. Mao nga kanang gingharian na nag-isi na sa kamot ni Salomon. Gibihag ka na ni Nabucodonosor, nahanaw kini kingdom of praise sa Israel. Kaya gidala naman ni sa Babylonia. Gibihag mo na ni Nabucodonosor. Kanang mga tulumanon sa Diyos, wa na dito sa Babylonia, wa na sila dihan nagatuman. Di naman ito ilang gobyerno dito. Mao nga gikan na ning tuiga. Si Tinta katuig ang tagal sa Diyos nga kaning Babylonia iyang silutan o kanang hari niya iyang silutan o kanang nasura Babylonia iyang himuon nga binyaan sa walay katapusan. Jeremias 12, 25-12. Jeremías kapitulo 25 versikulo 12. O mahanabo, saan matuman na ang kapituan katuig, nga pagasilutan ko ang hari sa Babylonia o kanang nasura, Babylonia. nagaingon si Kristo, tungod sa ilang kasalanan o ang yuta sa mga Kaldihanon o himuon ko kini nga biniyaan sa walay katapusan. Oh. Kanang tagal dia na tapos sa kapituan katuig silutan niya ang hari sa Babylonia. Kanang ikasipinta niya na 536. Kaya niya ang 538. 538, hindi isulod ni Bilsasar, ni Dario, ang kampo ni Bilsasar nga anak ni Nabucodonosor, ug iyang napatay. Mao kini ang paghari sa Medo-Persia. Yan ang 536, diha si Zero ni sulod sa Babylonia. Kaya kaniyang 538, pag sulod man ni Dario dito sa Babylonia. Mao nga diri gisulat niya ang sugo. Si Zero nagsulat sa sugo nga ipahiuli kadtong Jerusalem lagi iguba ni Nabucodonosor. Papauli og kadtong mga Israelitas apan gikan sa 538 BC sa kasaysayan nahiuli ang Jerusalem sa 457. Dinhi nahiuli ang Jerusalem sa 457 na negatibo. Dinhi dayon na sumala sa nakita nga pananaw ni Daniel na dunay kapituan na semana. Daniel 9:24 ngadto sa 27. Nga dunay kapituan ka semana. Dingon dia natapos, sige basahan. Okay.
Daniel, Kapitulo 9, versikulo 24 hangtod sa 25. Kapituan kasimana maoy tagal ibabaw sa imong katahuan o sa imong balaang syudad. Jerusalem. Sa paghuman sa kalapasan, Oh. o sa pagtapos sa mga sala, o sa paghimo sa pagpasikuli alang sa kasalanan, o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong, o sa pagpamatuon sa pananawon o sa panagna, o pagtihog sa labing balaan sa mga balaan. Oh. 25. Busa hibalui og sabta nga sa pagula sa sugo, sa pagpaiuli o sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipi mapito kasimana. Oh. O kan uman o duha kasimana tukuron kini pag-usab uban ang dalan ug ang kuta bisan sa masamok nga mga panahon. 26. O sa tapos ang kanuman o duha kasimana ang Misayas pagpatyon o siya walay bisan unsa o ang katawhan sa laing prinsipi nga moana maoy muguba sa syudad o sa balaang puloy-anan o ang katapusan ni ana mahiuban sa baha o bisan hangtod sa katapusan may guba ang mga pagkalumpag kitagal nga daan. Oh. 27. O siya magpamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana o sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad o ang halad nga kalanon o ibabaw sa mga pako sa mga dulungtanan muani ang magalumpag o bisan hangtod sa pagtibawas o kana samit na tagal na ang kaligudgod ikapupo sa ibabaw sa linumpang. Oh, diha nakita na ni Daniel ang pananaw. Nga dunay kapituan kasimana. No? Kapituan kasimana. Nga kana 490. No? Kanang kapituan kasimana 490 na. Kay 70 man kasimana. Kung among pagitaon pila ni kaadlaw nga 70 kasimana, 400 nga bintana, kay imo ka lang i-multiply. 7 times 0 equals 0. 7 times 7 equals 49. Dunay 490 ka tuig. Kaya ang matag adlaw niya na doon na may giyatan nga katumbas nga usa ka tuig. Mga 490 years ni. Nga ang sulti diha, no? Ang sulti diha sumala sa nakita ni Daniel na kapituan kasimana mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan o sa imong balaang siyudad Jerusalem, no? Sa paghuman sa kalapasan o sa pagtapos sa mga sala o sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamataro o sa pagmatuod sa pananawon o sa panagna o pagtihog sa labing balaan sa mga balaan. 490 years ni. Kaning 490 years, di man kakakitaan ni kung asa ni ang uno. Asa ni manukar ni 490 years. Busa sa 25, gingon dayon. Aron makakita ka sa uno. Gingon dire. O, busa ibalui og sabta. Busa ibalui og sabta. Nga sa pagmula sa sugo, sa pagpahiuli o pagtukod sa Jerusalem. Kanos aming mula ang sugo ang Jerusalem natukod? Sa 457 na negatibo. Sa pagmula sa sugo, diri man natagag katumanan katong sugo ang isulat ni Isero na dinhi sa 457 nahiuli o natukod ang Jerusalem. Sa panahon na ni sa hari sa Persia nga mga si Artahiris. O na dinhi diri manukat kanang diyan gingon nga kapituan mapito ka semana. Busa ibalui og sabta nga sa pagmula sa sugo sa pagpahiuli o sa pagtukod sa Jerusalem
alang sa Mesiyas ang prinsipe mapito, no? Mapito ka semana. 7 times 7, 49. Mapito ka semana. Gikan sa pagmula sa sugo, 457 dinhi na huli ang Jerusalem. Mapito ka semana dia ang atong isipon nga 49 years. Nganong naamay ni 49 years? Nganong dunay mapito ka semana? Unsa man dinhi? Ngano man? Nga dunay mapito ka semana? Tungod kay kung atong balikan, atong basahon ang Levítico 25:8, pahulay ni sa mga Israelitas. Pahulay ka na. Kaya ika 49 years, gikan sa 457, ang ika 49, 408. Hindi ipapahulay ang Jerusalem. Nga walay gubat diri. Ipapahulay sila sa Dios. Ato kung basahon na, kung pahulay ba ni 49. Levítico Kapitulo 25, versikulo 8. No? 8 na Okay. O mag-isip ka o pito ka mga pagpahulay, Ito ka mga pagpahulay. ang mga tuig alang kanimo, Oh. makapito pilua, Makapito. makapito ka tuig. Oh. O niana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa Oh. mga tuig. Mahimo kanimo nga kapatan og siyam ka tuig. Oh, kapatan ang siya kati tuwing 49 years. Mag-isip ka o pito ka mga pagpahulay. Makapito pilua ang pito. Sa ito ba, i-multiply na to. Ang pito, pilo na to, kapito. Multiplication na, dili. Kana pala, masabda na kanunay kaning Bible, mathematics. Pero dapat kayo mabasa nga, ngayon ang Bible mathematics. Mahal tayo mabasa. Sa ato ba kayo sumala nila, kung dili mabasa sa Biblia, di man tinuod. Kana din itudlo sa mga maestro karon nga mathematics, bakit na? Kung dili mo to nga ang Bible, wala dili mathematics, akong hamon ninyo. Kaya sumala yung bakit man kung sa Bible. Wala man sa Bible nga mathematics ni Bible. Buot pasabot nga kanang itudlo sa mga maestro nga mathematics, bakit na? Sige, kanang mga maestro nga nagtudlo sa eskwelahan, paundangan ninyo, ngayon na, bakit na yung itudlo nga mathematics kay wala sa Bible. Kung mapaundan ninyo, tinuod ko nga magsasanyaw. Di man na tinuod. Mga di ka magsabi, anang litra po litra. Kung kayo di mabasa ng mathematics, ang Bible, yaw, ngayon, makapito, pinuha ang pito. Pilay answer na ba yung answer? Pilay answer? Sige. Pilay answer yan. 25 also. Makapito pilua, Oh. ang pito ka tuig. Oh. O niana ang mga adlaw sa pito ka mga pagpahulay sa mga tuig. Mahimo kanimo nga kapatan og siyam ka tuig. Pila dahil mapito, kaning mapito kapag pahulay, pilunin mo sa makapito. Mahimo nga kapatan og siyam ka tuig. 49 years. Klaro kayo ng multiplication. Mathematics. Wato kayo mabasa dito kung lang ng mathematics. Pero diri pala, masabta na nato nga ang kasulatan, dunay mathematics. Mao nga kanang 49 years, nga sumala na sa Daniel 9:25, nga mapito ka semana, unsa na, pahulay ka na. Pahulay ka na. Sumala diha sa atong ibasa. Mao nga ang katapusan sa 49 years, 408 dinhi ang ika-49 years. Ipapahulay sa Diyos ang mga katauhan, ang mga Israelitas. May kasabog dinhi nga
nga ilang nahigaguman. Wala sila kubata sa mga nason. Mao, nga sumala niya kung atong tiwasog basa, dunay hingon nga balaanon ang ikakaliman katuig. Ato basahon. Ready nga to sa Jess. Okay, David. Unya ikapalipod mo ang trumpita. Trumpita. Magsug sa ikanapulo ka adlaw. Ikanapulo, pit sa Jess. Sa ikapito ka bulan. Ikapito ka bulan. Sa adlaw sa pagtabon sa sala. Ikapalipod ninyo ang trumpita ngadto sa tibok ninyong yuta. Yes. O pagkabalaanon ninyo ang ikakalim-an katuig. O ikabantala ninyo ang kagawasan ngadto sa tibuok nga yuta. Nga alam sa tanang mga panguluyo niini. Kini mamao ang tinghugyaw alang kaninyo. O managbalik kamo ang tagsa-tagsa katao ngadto sa iyang kaugalingong yuta o ang tagsa-tagsa magbalik sa iyang panimalay. Di na sila nahimo. Nakabalik sa ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Mao nga kabalaan ang ikakaliman katuig. Nga diya sila sa ikapito ka bulan, nga bulan sa itanim. Sabit sa dinli ang pagpulong sa trumpeta. Ikakaliman. Kung atong isipon, ang ikakaliman, kaya ang ika-49 years, 408 man, mao nga mo isip ka sa katuig diha, kay usa katuig na lang ang imong idugang sa 49 para mahimong 50 years. Mao nga ang ikakaliman, 407. Dinhi kana ang ikakaliman katuig. Nga diha imantala ang kagawasan o diha sa ikapito ka bulan sa itanim, pizza Jess, mao kanay pagpuyok sa trumpeta. Mao kini ang gibiyaan sa mga Israelitas nga wala na nila mabuhat. Mao nga dunay Mesiyas nga ipakatao nga maoy magpahiuli ani magpatuman aning kabalauran tulungan og mga sugong sa Dios, kanang kasuguan ba sa Dios. Ang Mesiyas anak maoy mo pa implement, maoy mo tuman kung atong basahon sa Mateo 5 at Mateo 17. Mateo Kapitulo 17. Versikulo. Katong walay angkon ang tanang katungan, walay pagalantawan. 5:17. Okay. Ayaw kamo paghuna-huna. Nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasubuan. Si Kristo na O nagsulti. sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. 18. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Walay pagasayloan sa kasubuan, bisan usan na lang kakutlit o Sa kasubuan nga iyang wala na na. Tapos na na. Kani, iwala ba niya? Ingo siya, walay mausa sa kasubuan. Nga pagalantawan hangtod nga ang tanan matuman. Tumano ni, kay kiniwa ni mabuhat, wa ni mabaliti sa mga Israelitas. Ang moristora na, mao si Ginoong Jesucristo. Nga sa ikapito ka bulan, pizza Jess, bulan sa itanim. Diha ang bugyaw, pagbulong sa trumpeta. Mao na ang usa diha sa kasubuan na walang patuman sa mga Israelitas. O si Jesucristo unta ang muhatag anang katumanan, upay uli anang kabalauran katumanan ng mga sugo. Kingdom of peace o gobyerno sa Diyos. Apan, nakahit ba itong kiniharian sa Diyos dito? Nahuli ba ito?
Kadtong nagisi nga gingharian, si Kristo ang mubalik atong restore mo tahi. Aba, natahi ba? Wala. Nga naman, ibalhin niya ang gingharian, kingdom of grace. Asa ibalhin? Sa usa ka nasod. No? Usa ka nasod. Atong basahon. Mateo kapitulo 21, versikulo 42, 43. O si Jesus mingon kanila, wala bagayon kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod di sa likway, nahimong uluhang bato sa pamag-a, buhat kini sa Ginoo, o sa atong mga mata makapahibulong kayo. Usa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o igahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagapamunga sa mga bunga niini. Asa na ihatag ni gingharian sa Dios? Sa usa ka nasod. Mao nga ang sumpay anak naa aning usa ka nasod. O gini sa nasod nga gihatagan sa gingharian sa Dios. Pagitao na to diha, balaang syudad. Kay asa na ibulot ng trumpita sa balaang syudad, ipalibot sa tibuok yuta, Jerusalem nga dito kanyato. Balaang syudad. Pagitao din nato sa usa ka nasod, kung asa diha ang balaang syudad. Ngayon karon, di man ka kakita sa balaang syudad kung di ka kakita kung saan nasura ang yatagan sa gingharian sa Dios. Mao nga aron atong makita ang sumpay sa istorya sa Dios sa iyang gingharian. Dila sa usa ka nasod. Pagitao nato kining nasurat kung unsa kini karon. Unsaon nato pagpangita ang sugod duha ka adlaw o 2,000 years. Kay sumala na sa atong gibasa kaganiha sa Usya 6:2. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. O sa ikatulong ka adlaw, ika 3,000 years sa tao, kita iyang pagabanhaw. Kung si Kristo magabanhaw sa ikatulong ka adlaw, unya misulti siya sa Juan 6:40 nga sa kaulahian ng mga adlaw siya magabanhaw ang kaulahian ng mga adlaw sa latong nga pagkasulti. Mao kini ikatulong ka adlaw. Kay dili man si Kristo magbanhaw. Mao ni ang kaulahian ng mga adlaw. Mao matapos man sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi. O kanang pagpahiuli niya na diri manukan sa usa ka nasod nga diha gihatag ang gingharian sa Dios. Mao nga aron makita nato kaning usa ka nasod nga gihatagan sa gingharian sa Dios. Asa man ta manukan aning 2,000 ka tuig. Asa may uno nato. Magpataka ba ta nga asa nato ni manukan, asa ta manukan aning nga tuig? Dili. Kung atong tan-aw nga kanang pag-isip sa 49 years nga mao na ang pagpahulay, asa nanukan? Sa 457. Unsay istorya diri nahiuli ang Jerusalem ug natugod. 49 years ang pagpahulay nga gihatag sa Dios. Sa ika-50 years hindi ang pagbulong sa trumpeta sa pagmantala sa kagawasan. Mao nga kanang 2,000 ka tuig aron makita nato kanang nasod nga giatagan sa gingharian sa Dios. Manukat kita sa tuig 457 aron nga atong maisip pagbalik ang gidugayon sa mga tuig. O makita nato kani balaang syudad. Balaang syudad nga naa sa usa ka nasod nga gihatagan sa iyang gingharian.
Atong isubtract ang 457 sa 2,000, ang answer 1543. 1543. Niining tuiga 1543 sa Mayo 18, si Roy Lopez de Villalobos mao'y pag-abot sa atong nasod o hindi i-recognize ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas. Dinhi nigula ang usa ka nasod nga gihinganlan nga Pilipinas. Unya sumala dia mamunga man sa mga bunga nini, mamunga sa Kristohano nga pagtuo. Buot pasabot nga kaning nasura nga mahatagan sa lingharian sa Dios, mahimong Kristiyanos nga nasod. Makagba kung kita mo ingon nga ang Pilipinas hangtod nining mga adlaw nga pabilin nga Kristohano nga nasod, di yun baka. Sayang yun sila nini nga ang atong nasod nga Pilipinas hangtod nining mga tagnaa nagpabilin nga Kristiyanos nga nasod. Mao nga atong ang pangitaon dinhi sa Pilipinas nga mo'y gihatagan sa lingharian sa Dios ang balaang syudad aron makita nato kanang aron dinha matuman kanang pagbulbul sa trumpeta sa ikapito ka bulan sa bulan sa ikalimpi sa Diyos. Kay diri na ang sumpay anang buluhatuna kaning tulunganon sa Dios kay wala man dito wala dito mahataging katunganan kay ibalhin man ang gingharian sa Dios. Wala na dito ang sumpay anang istoryaha dinhi na sa atong nasod nga Pilipinas. Hindi na kana hatagan o higpit nga katumanan. Karon, kung atong pangitaon ang balaang syudad sa Pilipinas, kanang bagong Jerusalem, ang sukod niya na 430 years. Mao ni sukod, trademark anang Jerusalem, nga mao kadtong balaang kakauhan sa Dios. Mga Israelitas, trademark anang 430. Kay mao kini ang pagpanggula nila sa Egypto. Nga ang 430 ilhanan trademark sumala sa gisulti sa Dios kang Abraham ang iyang kaliwatan. Mga dumulong sa yuta nga dili ila o dito pagasakiton sulod sa 400 ka tuig. Mao nga ang mga Israelitas atong mabasa sa Exodo 12:40-41 nga sa ika-430 ka tuig dinhi sila gipagula sa Dios pinaagi ni Moses o dito sa Sinai gigama sila na usa ka kinharian sa mga saserdote. Mao nga dito ang mga tulunganon sa Dios gihatag nga sa ikapito ka bulan pit sa Dios dinha sila magbulhon sa trompeta. Mao nga ang katumanan anang tanan na naman sa usa ka nasod nga gihatagan sa gingharian sa Dios nga mao ang atong nasod nga Pilipinas anhi kanahatagan ug higpit nga katumanan. Karon ang sukod sa Jerusalem trademark 430. Aron maisip nato pag-usab ang 50 ka tuig nga diha imantala ang kagawasan o dinhi ang pagbugyaw, pangitaon na itong una ang balaang syudad. Ang trademark 430. Ang 430 atong isipon gikan sa 1543. Mao nga breakdown 3. 3 plus 4, 7. 4 plus 5, 9, breakdown 1. 1973. Unsay istorya aning 1973? Niining 1973,
January 24, ang atong kaning Pangulo nga si ex-President Ferdinand Marcos nagpakanaog kung usa ka Presidential Decree number 105 na ang dapitan mahimong Holy City, Shrine City sa Timog Pilipinas. Shrine City of the Philippines. Mahimo siyang Holy City. Kaya usa naman ang Holy City. Nag-isbutan sa kasulatan. Niling tuiga, daghang gideklarar nga shrine. Pero dili city. Park lang. Kaya sa kasulatan ang gisbutan city man, syudad. Sa Pilipinas, usara ang balaang syudad. Usara ang syudad nga gideklara nga Shrine City. Mao ang dapitan. Dapitan. Shrine City. Busa atong nakita ang Shrine City. Kanang balaang syudad. Nga diha ipalibot ang trompeta. Sa ikapitong kabulan, bulan sa itaning Pinsagis. Karon, ato mang isipon ng kaliman, 50 katuig, nga diya imantala na. Mao nga kung atong isipon ang 50 years, gikan sa 1973, ang answer, 5 plus 7, 12, carry 1, 9 plus 1, 10, carry 1, 1 plus 1, 2. 2023. Bulan sa itanim. Sa Pizza Days. Karong tuiga 2023. Bulan sa itanim Pizza Days. Dunay dakong hudyaw na ipalibot diri sa tibuok syudad. Sulod dianing syudad sa lapitan. Dinhi ka na mga igsuon. Ika-50 katuig, gikan sa 1973, ika-50 katuig ang 2023. Sumala sa kasulatan ang pagpulpot sa trumpeta, bulan sa itanim Pinsagis. Ang pangutana, naabay ang kalendaryo ang isunod karon. Asa man diha ang bulan sa itanim. Busa kita makabalik sa Dios, aning mga tulumanon sa Dios, kung dili kita makakita sa kalendaryo sa Dios, busa ang among mahal nga putudlo. Mao ang nakabanhaw sa kalendaryo sa Dios, sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Di ta kabalik sa Dios kung di ta makakita, di ta makabalik sa kalendaryo sa Dios. Kaya kung saan na ito pag-determine ay pagpangita ali, anang bulan sa itanim, nga wala naman na sa atong kalendaryo sa una. Kung sa diay sa kalendaryo nila, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Hangay itanim niya. Asa man niya ang bulan sa itanim? Wala. Di ta kabalik sa Diyos. Kaya kung magbuhat ani, magbuhat-buhat ang pinasikat sa anang kalendaryo, niyawa mo tulong useless yapon ang atong pagtuban. Kaya man, mahumuhaon sa tinuod nga bulan nga diha kanang angay sa ulugo. Mao nga ang kalendaryo sa among mahal nga magputuglo. Mao kana ang pina kadako paagi nga kita makabalik ngadto kaniya. Aron kita makabalik pud sa pagtuman sa tanang kabalawgan. Tulungan ang mga sugo sa Dios. Nga gibiyaan sa mga Israelitas o mga hinungdan nga nagising ka ng gingharian sa Diyos o mauntay tuyo ni Ginoong Kristo nga ipahiuli ni dito tukuron ka na pagbalik ipa-implement ang tanang kabalaoran sa lumanan ng mga sugo apan wala siya tuuhi wala ka na ma-restore dito kagibalhin man sa atong nasod nga Pilipinas. Mao nga swerte kita karon nga kita ang ginatagan sa lingharian sa Diyos. Unya sa itanim din, doon na kita ay dako, tulumanon, usa ka paghugyaw
pinaagi sa pagpulhon sa trompeta. Wala sila kay balo kano sa anang itagimtim. Pero may mauat na nila sa ilang kalendaryo, ini makita na kanila diri nila. Karon mga igsuon, kung inyong pagitaon sa tibok kalibutan, doon na ba'y nakasangyaw ani? Gikan sa inyong mga lulo, sa inyong mga lulo, wag yo'y nakatukan. Wag yung katukan inyong lulo. Mao nga, kanang inyong lulo, nga kung nga nagtangna-tangna, nga na ulahi ang tangna, na ulahi ang tangna natungan na, natungan na, pero na ulahi ang panagna, kay sumala sa gisulti siyang lulo, kana iya kanang lulo. Wa na nay wan kay iyang tangna, kung siya katunganan, kana isulti na sa atong lulo. Pero natunga na, ayaw siya nakasulti ana, nga isulti siyang lulo. Naman na ron, daghan mo na. Di lang nato isbutang pinsa na siya. Mao nga, ato pinaagi sa atong mahal nga matutudlo, dili atong naibaluan kung nasayran nga usa kini sa paagi nga pagbanhaw kanato. Pagbanhaw sa kalibutan. Kaya ang banhaw niya, dili man na nasa minteryo. Ganina, diusay man nasa itong may suong dito sa Radyo Bibo nga, dili na nasa minteryo. Kaya kung ka klase ang patay. Doon ay patay nga nasa minteryo, doon na po'y patay nga naglakaw-lakaw nga buhi. Doon na, ngunay, kung mga isuon. Mga, kanang na patay nga naglakaw-lakaw, mga makabati sa sangyaw, sa tingog sa Diyos, sa tingog sa Diyos. Ang makabati sa pulong sa anak sa tao, mabuhi. Ito ba kanang pulong sa Diyos, kanang sangyaw, na kanang mapatay sa minteryo, makabati ko na. Dali mo na dito trumpa. Sikita mo na lang buo na ilang bandyon, di yun na sila makabati. Pero kaning buhi karong nga naglakaw-lakaw, nga patay tungkol kay walay kasayuran sa kamaturan, patay kay wala kabalik sa tulumanon sa Diyos. Mao kanay banhaw sa pabanaw, pabalikon sa pagtuman sa kabalauran sa mga sugo sa Diyos. Mao kanay ingon sa Diyos, busa, bumalik kamo kanako, aron kamo mga buhi, mabanhaw. Mao kini karon ang ibuhat sa atong mahal nga pagtutulog. Nga banhaw, kita niya pinaagi sa pagtuman, sumala sa itutulog diri sa kasulatan. Usa ang atong doktrina dili sama sa anang mga hilimog tao. Pero ila gipahin nga hilimo ra kuno tao. Kani hilimo dili tao kinsa naghimo ani nga tulumanon. Kinsa nagsugo ang Dios. Ila kita nagtuman na ta, kaya tuman tumanon. Kani diya atong pagtuman nga sumala sa nasulat hilimo dili tao, hilimo sa Dios. Hilimo sa Dios. Kaya Dios may nagsugo. Kanang pagsuroy-suroy padalag mga unsay na pagposisyon. Ang Diyos may nasugo na, isugo na, wala. Ang kanang inyo ha, maoy hinimo sa tao. Musa mga igsoon, hindi nila pugugo. O daghang salamat sa ato mahal nga magtutudlo o maayo buntag kanatong tanan. Atong ihatag sa atong igsoon nga kardinal nga mo'y nagdala sa atong panimbahan. Pila mga igsoon na naman ang tutudlo sa ng oras o atong ihatag kini kaniya ang panahon. Asa na yan?
na matutano nato ng mga tao. Dili kay